Yan mga kadol, natag karon dire sa San Pedro. Fiesta San Pedro. Yan, pista karon dire sa San Pedro. Yo, what's up mga kadol? Natag karon dire sa San Pedro, Davao City. Pista sa San Pedro. Kalapag sa dagat ang inyong kayakot, ugalay ng kanto sa mga kainin. Minsa man makayabang kainin, punos baka ang suni kong kainin. Minsa ang inyong punos sa inyong dire karon human na dayo posisyon mo ni ang mga sakinan nga naay bangka. Dako kayong bangka dire nasakyan na no. Ito. Sa parokya, mga parishioners sa dalawang parokya ng Rotary, mga madre, mga sisters, dahil sila. Ginoo, dungga ang among pag-angkot. Alang sa mga pangulo sa akong nasod, ug sa tanang nagkubot sa karundanan, nga magtumala unta sila uban sa kataro, integridad, ug tinuray nga pagkatiman sa kaayuhan sa katawhan. Parokya, dili lamang pinaagi sa pulong, kundi pinaagi usab sa matinud-anong pag-alagad, pagkamagihatagon, ug paghigugma sa isig katawon. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-angkot. Alam mo, aron sa mga higayon, musulod kami sa imong tao. Ini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Aron mahimog kini alang kanamo, nalawas o dugo, Kristo among Ginoo.